Sayo pa lang sa buntag kagahapon, Hunyo 22, nakuhaan na sa dashcam ang nakaparada nga pick-up sa overlooking sa Purok 1A, Barangay Langob, Davao City. Ginalabyan lang kini og mga sakyanan ug sa nagbaktas nga mga tao. Apan nagtuo lang ang kadaghanan nga nahinanok og maayo ang driver niini. Og bandang alas 3 kagahapon sa hapon na nakakuhag atensyon sa mga vendors sa lugar nga wala gyud migawas ang driver niini. Hilabi na nga wala mag-andar ang makina. Gilili pa sa mga tawo ang sulod sa sakyanan. Gani ang vendor nga si Marie Tubay Rivas ang mililisab og nakita niya ang driver nga daw wala nay kinabuhi. Busa nagtawag na siya og 911. Giimbestigahan sa pulis ang lugar ug gipugos niini og buak ang windshield sa pickup aron maablihan sanglit lock kini ug nakita nga wala nay kinabuhi ang driver. Giila lamang sa mga pulis sa pangalang Chris ang namatay nga driver, 25 anyos, taga Katalunan Pequeño ning syudad. Gabi inasab na asikaso sa soko ang patay nga lawas ug sa inisyal nga report walay nakitang foul play ug gituhang namatay kini tungod sa suffocation. Hilabi na nga sirado ang tanang bintana ug walay makasulod nga oxygen ug wala sa mag-andar ang makina.